sa bituin sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, padayon kita nga naghimo sa atong mga nobina masses ug kani karon mao ang ikaunom nga adlaw sa atong nobinaryo sa Mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Padayon tang magampo kaniya sa Ginoo, pinaagi kaniya nga hatagan na unta og kasulbaran kining pandemic nga gianto sa kalibutan karon, og ato sang padayon nga iampo og pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. Ibukbok kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa pagpabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, nag-ingon kaninyo nga kun magpatuli kamo, kini nagpasabot nga si Kristo walay kapuslanan alang kaninyo. Pahimangnuan og ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu, ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili hinungdanon ang pagkatinuli o dili tinuli, ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padangata kanako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. Padangata kanako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. O Ginoo, padangata kanako ang imong kaluoy, ang imong kaluwasan sumala sa imong gisad,
Ayaw pagkuha ang pulong sa kamatuoran, gikan sa akong baba. Kaysa imong mga sugo, anaa ang akong kalauman. Padangata ka nako, ang imong may gugmaong kaluoy, Ginoo. Ug bantayan ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Ug maglakaw ako diha sa kagawasan, tungod kay nakita ako sa imong kasuguan. Padangata ka nako, ang imong may gugmaong kaluoy, Ginoo. Ug maglipay ako diha sa imong mga sugo, nga akong gihigugma. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot, ngadto sa imong kasuguan. Ug palandungon ko ang imong mga gimbutan. Padangata ka nako, ang imong may gugmaong kaluoy, Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong panahona sa nahumana si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin, mao usab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabos ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw o Kristo. Si Kristo basta mukuan gani siya, musulti, mutingog or mutanaw, kanunay yung naghatag og pagtulunan. Kay mao may iyang tumong sa pag-anhis kalibutan aron tatudloan sa dalan sa kaluwasan. Mao na nga wa gid siya isulti nga dili motudlo sa insakto. Nya usahay ang iyang pagtudlo insulto para sa mga tao.
Mao na ang ending siyang kinabuhi, gipatay gid siya. Pero wa gud siya maghuna-huna nga insultuhon ang tao, ang iya mutudlo lang. Mao na imagine lang ning nahitabo karon sa atong ebanghelyo, ang nagdapit niya og pangaon didto siyang balay, iyang ginganlag buang. Kamo kuno mudapit mo karon, mo pista mata karon Sabado, basig na maghikay ninyo or ako ba dinhi na ako'y dinapit nga mga bisita nya, ingnon ko pagkabuang gid nimo padre. Papulion ako ditso tuga-tuga kagani nga buang man day ko, always inyo. Tuga-tuga kag kaon kay biya nimong hiluan. Pero si Kristo grabe gyud, no? Ano bang makaingon ta, usa man ni siya, wa man tingali ni siya respeto. Mas importante magod ni Kristo ang kaluwasan nato kaysa pagrespeto sa atong emosyon or sa ato bang prinsipyo. Wa siya pakialam anang emosyon nato o sa atong prinsipyo, basta mo sukwahi na gani or makahimo na gani tagsala, sultihan gid ta niya. Bahala nagsiya maoy maigo sa atong kabuang. Ug mao ni ang hagit natong mga Katoliko. Kana bang kamautang mosulti pero wa tay intensyon nga pasakitan ang tao, kung dili luwason. Luwason ba? Nya mailhan man na nimo. Kung musulti gani ka nga para sa kaluwasan sa imong isig katao, unsa man? Dili ka masuko niya. Musugot ra kang masuko siya nimo, pero dili ka masuko niya. Ang anak mo na siya tinod kamo og musulti mo sa inyong mga anak unsay maayong buhaton. Zaman, di mo masuko. Labi na gyud musupak. Masuko mo dili. Suko no. Yawan on mo. Dili mo Diyos nun. Kay ang Diyos, ang Ginoo, basta musulti gani siya, masakitan ka, masuko ka, okay ra niya. Kaya nga naman, wa man siya masuko nimo. Mahigugma ra man gyapon siya. O kana mo para nako trademark na sa usa ka Kristiyano, sa usa ka disipulo og sumusunod ni Kristo. Muna sa una natong pagbasa, si San Pablo nang insulto sad. Ang iya pag yung giinsulto, iya pag yung mga kaliwat nga mga Hudiyo. Siya di na importante ng patuli diha og di ka tinuli kay sa una gud ila kanang laki basta tulion gani na ang pasabot ana limpyo ka, gidawat na kas Ginoo. Kay para nila dili ra man na siya hygienic kung dili ritualistic. Kana bang maunay makapahimo nimong sakop sa banay sa Ginoo, kanang circumcision. Nya si San Pablo kay nagsangyaw naman siya dito sa mga pagano nga dili man to sila circumcised. Nya wa day Ginoo. Matod pang San Pablo di ina na mo importante. Unsa may importante? Itong katapusang pulong niya, unsa may importante? Unsa to giingong San Pablo sa katapusan aning atong letter to the Galatians 5:1-6. Wa mo kibaw no. Wa manggid mo maminaw, pareha ra man ta. Ug wa pasag ko magtamod ani, wa sa ko kabati ato. Unsa may labing importante? Matod pa ni San Pablo, ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Kana bitang mituo ka sa Ginoo, unya nagbuhat ka pinaagi sa Ginoo, kay ang Ginoo gugma man. Kana bang Dios nung mga buhat? Pananglitan kamo, nituo mo sa Ginoo. Nya wa mo mangural sa inyong balay. Og mangural ka, nahigugma pa ka sa imong silingan. Ingka, posible sa noon, diya beto tinungutanan ako. Ikaw, pader, sige kag ingon anang kural. Ako, nangural ba ako, pader? Pero nahigugma man ko sa akong silingan. Nako, sige, i-probe nako nga kanang imong kural, bunga na sa imong gugma sa imong silingan. Kamo ko no ba, i-probe ko no ba, nga ang inyong koral, bunga sa inyong gugma sa silingan. Sige, sige.
Ako makaprobe man ko nga kining koral sa simbahan kanang gate-gate diya bunga nas gugma na ko silingan. Okay ka mo makaprobe mo nga bunga nas gugma. Wa mo ayo. Nya ningon din siya nga ang amo go mga silingan pa der kasagaran mga kawatan daghan kay daghan kay diha sa kilid sa amo nga mga buangon ba kanang mga squatter ba. Ana. Muna akong gikural pa der aron dili sila matintal og pangawat. Ana. Kay di man mananghid pa der, manguha man niya sa bayan ang di mananghid. Nako, oo sakto sa no. Nya unsa may inyong gibutang sa inyong koral? Wa naman ka di nam sila kapangawat. Nya mukatkat bayan nas koral. Nya mukatkat sa koral unsa may imong buhaton? Insyaallah badlungon sa pa der. Nako nya di patoo. Nako nay maayo ay imong koral haron mahimo ng nindot para sa imong silingan, himo ana nga ali aron di sila mangawat, pero ablihi imong pultahan para kamao silang mosod og pultahan kay sugo manas Ginoo nga moagi gyud kas pultahan ayaw kat-kats koral. So mailhan nimo kinsa tong kawatan kay mo kat-kats koral, pero hangyo sila nga agi mos pultahan. So ang imong koral imbis nga imong ibutang post nobel butangin na diha og ang gustong musulod agi mos pultahan. Igabot nila sa pultahan pagtuktok or pagdoorbell og ikaw ablihan, pangayo og ikaw hatagan. Di ba? Gospel man na. Sige ko na ba. So ay ko na ninyo butang. Unsa may mahitabo kung kitang tanang Katoliko inana na ta. Ikaduha, pangutanan nako niya. Nako niya nangural ka, wa maglisod sa agianan ang inyong kuan, inyong silingan katong unahan, wa maglisod sila sa agianan. Isa, ay nay agianan pa diro nako makasod ilang multicab. Isa, ay di sad pwede dako na sad kayo nas tanan. Hatagam nako sila og right of way mga 1 meter lang pa der. Makagi namang tao anan ko dili pagi agyong multicab, gub-an ang inyong koral iguli ni moron didto aron nahigugma jud gas imong silingan. Wow. Sa din asa na mahimo pa doon kamahal si yuta din niya ato lang nang ihatag. Ni so good na siya value si yuta. Mao na usahay ang ato bang batasan magsigi ra gid tag pahayahay tong kaugalingon unya dili deta ka maong manghatag sa mga nanginahanglan. Muna nga ningon si Kristo diri sige mong panglimpyo anang inyong tasa. Unya kanang gisud ninyo sa inyong tasa inyo ng mga inilog gikan sa mga kabos. Ingon siya, kuhaan ng sod sa inyong tasa ug ihatag ngadto sa mga kabos ug malimpyo ang tanan ninyo. Huna-huna, lawas ug kasing-kasing. Kana bang kamaong natang mahigugma sa mga nanginahanglan. Muna magunsa man og porti natong praise sa Ginoo. Lord, gi-bless gyud ko nimo kay successful kayo akong negosyo. Porti na nakong datua, Lord. Sa una porti na kong pobriha. Salamat kaayo. Pero hunahuna ako no, wa ba kay kabos nga gihikawan sa iyang panginahanglan tungod anang imong pangambisyon nga maarang-arang kapag kabutang. Wa ba kay giyatakan? Wa ba dihay mga tao nga nagsigi intawag tan-aw nimo nga motunol sa imong kamot pero porti gid nimo ka sukua kay galagot jud kanila. Labi na gyud tong mga wa mo respeto nimo. Una gabi gamiting mis mga Eucharistically ministers isip gamayng input para sa ilang renewal niya kay sila may akong piyalan aning mang-distribute aning atong mga bugas na para sa mga kabus na tong pamilya, mga 1,000 man na ka putos-putos, ato pa mga 1,000 ka pamilya, na ko kani ikaupat na rabanin natong panghatag. Basin baya, inyo lang gibalik-balikan og hatag ang inyong nagustuhan, nya gibalik-balikan lang po ninyo og saylo ang tinuod nga nanginahanglan tungod kay wa ka kagusto niya. Labi na gyud og dili siya Katoliko. Nako kanang dili Katoliko nya naglisod sa imbako lang tagai. Labi na nang sigig daot nato nga mga Katoliko. Kana bang mga relihiyon nga magsigig daot nato ba? Kana og naglisod na tagai. Isa unya pa dir og dauto na sa tagbalik nako nindot ta tagai na sad.
Unya kung naglisod sila sa ilang balay kay way atop hapit, atong ilisag atop. Nya glisod gani kay bungbong, atong himuag bungbong. Nya kay wa man say flooring, atong flooringan. Nya human daoton dayon ta. Nya sa nindot dili. Kana nindot kayo. Sugdi na sa inyong silingan, kana mga libakira kayo, maunay atimanag maayo. Kung wa na siya ikapa-eskwela siyang anak, ikay gasto. Aron libakon kag maayo. Saban, okay na ninyo? Nindot? O aron kung ang kabit sa imong bana naglisod. Way ikagastos ospital sa iyang anak. Nga anak sa diya sa laing laki. Nya wa siya ikagastos ospital. Nya nakahibaw ka. Saman, gastuhan nimo dili. Mana? Duko-duko na. Mao na ingos Kristo, limpyuhin ang sulod ninyo Hugaw kay nang sulod ninyo na ang mga pagdumot, na ang pagkaisipan, na agyong pag-ingon nga sadaan ko na sila, kasaad ko na sila nako. Kita, pila may sa natos Ginoo. Kapila man ta nagbalik-balik og pakasaha sa Ginoo, sige lang sa siya balik-balik og hatag natong pasaylo og mga grasya nga way limit. Ang mahal nga birhen diha sa atong pagpangadsi sa Santos nga Rosario, naghatag natong modelo. Balik-balika og ampo ang amahan namo, ang maghimaya ka Maria, aron sad magbalik-balik og kalabas sa imong hunahuna ang pagsunod nako. Labi na ginang moingon naka Santa Maria. Sa to na, sa na sumpay na. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming mga makasasala, balik-balika intaw nagdawat nga ikaw makasasala ka, parihar sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa or kanang mga manuyupay, kanang mga kawatan, kanang mga tulisan, kanang mga rapist, parihar ta, pulos ta makasasala. Ang atong sala pariharag silot impierno, pero ang question, kinsay ka maong muhinulsol, kinsay ka maong muhigugma, maoy malangit. Pero pulos ta makasasala. Ang kadtong kamaong mo paubos o muhinulsol, unya mo higugma sa iyang isig ka makasasala, kana maunay malangit. Nga naman, batasan man na ni Maria, batasan man na ni Kristo, nga bisan pag ang naglansang niya sa cross, iya gyapong gihigugma. Nya kun mosunod ta ana, pinaagis atong pagampo sa rosaryo, kana ditso kas langit. Sige, manindog na ta mga langit nonon. Mga igsuon, ato karong himuon ang atong nobina sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa ikaunom nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Labi kang bulahan sa mga babayi nga tanan. Labi kang bulahan sa tanan, kay natingob diha kanimo ang mga maayong hiyas nga anaa sa nagkalain-laing mga tao. Labi kang bulahan sa tanan, kay ikaw lamang ang pinili sa Dios ug pinalabi sa tanang babayi. Pinalabi ka sa tanang mga ulay, kay ikaw man ang labing una nga naghalad sa imong pagkaputli ngadto sa Dios. Pinalabi ka sa tanang mga minyo, kay ikaw ra ang nanamkon nga wala mawad-i sa imong pagkaulay. Pinalabi ka sa tanang mga balo, kay ikaw ra ang mapaubsanong midawat nga mamatay ang imong bugtong anak. Tungod niini, nahimo kang langitnong inahan sa tanang mga anak ni Eva. Labaw ka sa tanang inahan, kay ikaw ra ang pinili nga nahimong inahan sa manunubos ug karon nagalingkod sa reyna sa iyang tuo.
Karon ilingi kanamo, Senyora, kanang imong mga mata nga maluluyon, ug ibubo sa masulubon nga mga anak ni Adan, ang kapuno sa imong kaluoy, banguna ang nangapukan, liguna ang mga talawan, lipaya ang mga nanagsubo. Panalipdi ug iampo ang tanan nga nagdebosyon sa imong santos nga rosaryo. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang mga panginahanglan pinaagi sa barhin sa santos nga rosaryo. Ang inyong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong simbahan, makakita sa tinuod nga diwa ni Kristo, diha sa mga nag-antos ug sinalikway, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nagalagad diha sa gobyerno, makakita na sa tinuod nga Kristo, diha sa ilang gialagaran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, kifilo kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mohuman unta, sumala sa mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makapahulay na sa langitnong gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining pano, kining vino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasamo, pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig sa paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristong among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng amahan, atong awiton ang amahan namo. Amahan namo, nga nasa mga langit, pagtay ko ng imong ngalan, umabot ka namo, imong ginharian, matuman ang imong bangko, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, dihatag ka namo karon adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Paingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsubay. Inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. kay imo man ang ginharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panaginig suunay. Peace be with you, peace. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy. Kordero sa Diyos, ang kawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Ang Ginoo
Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi nining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Nining atong ikaunom nga nobinaryo, atong pasalamatan sa makausapa ang atong mga katawhan nga nagtabang nato, nagalagad nato nining misa. Una, ang atong mga naglimpyo dinhi sa simbahan aron maandam ni para sa atong misa, ang atong mga frontliners, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong mga sakristan dire, o ang nagdecorate nining buwak. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang nag-offer karon, ang ni-offer karon kani mga envelope ang naghatag ani, og ang nahimo nato karon nga bread and wine nga sponsor offerer nga mao ang pamilya ni Mr. and Mrs. Jaime and Emma Rosel. Pakpak lang tanan. Salamat. So ang atong usbon ako pagpahibalo nga ang atong pista sa Pista Mases karong Oktubre 17 karong Sabado, himuon nato sa natay 5 kamisa. Una alas 6 sa buntag, dayon alas 10 sa buntag nga mao ang atong Pontifical Concelebrated Mass kuyog sa atong talahorong auxiliary bishop sa Sugbo nga mao si Bishop Medipil Bilyones. Niya natay misa sa alas 3, natay misa sa alas 5 ug alas 7 sa gabi. Ato lang nang bahin-bahinon ingna ang inyong mga silingan nga ato lang bahin-bahinon atong oras para dili sa kita maghuot sa usa ka oras. Ang atong gipangandoy nga sa matag misa naon tay paklans na ipanghatag niya karon ang sa alas 7 na las gabi mo iwa pa ni angkon nanay ni angkon sa alas 6
nanay ni angkon sa alas 10, nanay ni angkon sa alas 3, nanay ni angkon sa alas 5, ang wapay ni angkon ang alas 7. O gusto mong malangit, pwede ra gyapon. Aw dali ding malangit, magitang tanan ani kay buutan man ta. Unya sa ato sang pagpanghatag og mga tag 5 kilo rice ngadto sa atong mga around 1,000 ka mga kabus nga mga pamilya, himuon na nato ang pagpanghatag inig bispiras pitsa 16 adlawng Biyernes nya ugma magsugod na tag pamutos og tag 3 ka sardinas, no? Ang ato rong bugas 5 na lang kasako ang kuwang na natay 95 kasako nya ang ato sang sardinas murag wap amay ni donate og dugang 1,200 lang gyapon kalata ang kuwang. So kung dunay ganahan nyo diyang mo donate, ato lang ng dawaton. Pero wa gyud, ato na lang na siyang agwantahon. So na siyang ihatag nato unsay atong available. Ug wa sa tay available, di lang sa tamong hatag, no? Kay di man ta kapanghatag sa wa nato. Di lang gid ta mangutang. Sharing lang good of goods ana, pero mangita gitag paagi, no, nga makompleto na siya, di na nato itugot nga di makompleto niya. Update sa ato sang gipamaligya nga mga slots sa 3,500 nga atong gibaligya nga tag 1,000 do na natay nahalin karon as of yesterday 1,300 na ang atong halin. Magnakalitan mo. So 2,200 na lang ang atong available slots. So gusto mong makaabil ani love offering, gusto mong i-increase o i-multiply sad ang inyong love, donate mo love offering. Tag 1,000 ra man na. Og di sad kaabot, okay ra gyapon kay love offering man. Ato lang ng paris-parison. Paris-parison ba? Na inihatag 200, to inihatag 300. Pila naman na? 0.5 love offering. Yan sa inihatag og 500. Usa na to sila. Silang tulo, counted na as 1 slot. Pero ang ilang counting dito sa langit, parihara kay love offering man. Ato lang gi-measure by slots. Sige, mauna na siya. Manindog ta. Tong awiton, Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a ti clamamus, exodes velieris, a ti suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum valiae. Ea ergo aducata nostra, Ilius tuus misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posto exceliomus tende, clemens opia, o clemens opia, o dulces, Verbo Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kami. Aron mahimo kaming tao sa mga gisaan ni Kristo nga mong Ginoo. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag
ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang imong rosaryo, minahal nga ina, kami nga manalihok batok sa